ginganlan ni Jesus og mga pangulo nga buta og mga buang-buang ang mga Pariseo. Ngano man kay bawo mo ngano tungod kay nagsigi silag tan-aw sa mga butang nga hinimo sa Ginoo, pero dili sila gustong mutan-aw ug maminaw sa Ginoo. Kamo hay may inyong ganahang tan-awon ang salida nga naa sa cellphone o ang Bible, ang istorya sa Bible. Hay may inyong ganahan. Sagaran ana kita sa salida nga nasa cellphone, nasa TV. Ang Bible magduka ta na. Hain may makapabalaan kanang salida o ang Bible. Nan kana. Hay may inyong sigihag tan-aw ang simbahan o ang kwarta. Istorya. Kwarta gyud. Kwarta. Muna ang ato ra gyud sigihag manimba ta tungod sa kwarta, mangayog kwarta, mangayo og mga kanang para gyud sa ato bang kaayuhan. Pero guwa gani, way simba-simba. Ana. Muna gipahinumduman ta ni Kristo nga ang Tinuod di ay nga pangulo or leader kinahanglan magtudlo gyud padung ngadto sa Ginoo. Muna si San Pablo nga nagsangyaw sa Ginoo ngadto sa taga Tesalonica, diri sa unang pagbasa gidayeg niya ang mga taga Tesalonica kay wa sila magsigig tan-aw sa ilang kaayuhan nga nadawat ila Hinoong gipuy-an o gisangyaw ngadto sa uban ang maong pagtulunan, ug nagpaabot sila sa pag-abot sa gisaad sa Ginoo si Jesus nga mobalik siya aron maghukom nato. Si San Agustin sa iyang 31 ka tuig nahimo siyang sikat nga tao tungod sa iyang ka-bright, philosopher siya, theologian, pero ang iyang gigamitan ani para sa iyang business nga kanang pagka-rhetoric, anang pagka-mamumulong, anang anibang mga debate, magkuntis o kinsay maayong mutabi, kinsay maayong mo palusot-lusot o mga rason. Nya gusto siya nga mo progress ni ana nga mainilagin siya sa tibuok kalibutan hangtod nga ni eskwela siya lain-laing eskwelahan, niabot siya dito sa Milan. Na professor po niya si Saint Ambrose nga obispo nga usasad ka maayong mamumulong, pero gi-convert ni Ambrose ang iyang pagkamaayong mutabi ngadto sa pagka magsasangyaw sa Ginoo. Ug didto na attracted si San Agustin, nasuod silag maayo o misunod siya sa gibuhat ni San Ambrosio, o iya sang gi-convert ang iyang pagkamaayong mo debate, maayong musulti, maayo kaayong mamaba, mo analyze og mga sitwasyon ngadto na sa pagkamagsasangyaw sa atong pagtuo. Ilingi ay mong tupad na unsay imong gisigihag sangyaw karon, ang bahis kwarta o bahis pagtuo niya. Pakapinig jutay na unsay imong gisigihag sangyaw, bahin sa eleksyon sa barangay o bahin sa Kristo. Karon ra ba ang talk of the town na karon, barangay elections og iski? Mao na lang ginaasba ba? Di ra ba pakapinan og Ginoo? Karon ba to ang filing? Karon to ang filing sa kan COC. So ako yung awhagon ha, kamong tanan nga aktibo dinhi sa atong simbahan,
bisag tuwa pa mo sa mga barangay chapels, basta mo file gani mo og certificate of candidacy, pangundang yun mo. Kitaan pa gani ta mo dinhing mag-serve ako yun mong palayason. So ngano man aron dili ni magamit ang atong simbahan aron pagpangumpanya, mahimo muntig pa kaaron ingnon ana pa Diyos nun niya dito mangaway. So bitaw ay mo pag-away sad. Mao na siya matud pa ni San Agustin sa iya ng pagpamalandong, dugay kay kong nakakita nimo Ginoo, kay nabuta ang akong mata sa pagtuo, kay nagsigi na lang kong tanaw sa imong mga binuhat, pero wa na ko kakita sa magbubuhat. Mao biya nay usas ato mga dagkong apan. Pareho ni Kristo ingon siya, kinsa may nakapabalaan sa bulawan nga naas templo. Ang templo, dili ang bulawan mao'y nakapabalaan sa templo. Ang templo mo'y nakapabalaan sa bulawan. Paragudan ng atong naong, kaning atong naong, unsa man gyud naa sa Biblia, image and likeness of God. Pero tungod kay nagsige na tagtanaw sa atong naong, ang imong makitaan, ang imong kilay, ang imong buhok, ang mga color, naa na lang yung kadiha na grounded pagpanindot anang imong kutis. Pero nalimot na ka nga malata ra din ang imong naong, nga mga tangtang ra gid ang imong kilay, hasta ka ng imong buhok. Nya nalimot gani ka kinsay gabutang anang kilay, gabutang anang buhok, gabutang anang imong naong. Hala patato. Ala, pangariyos diha, pamutang ka ng sag-asa na lang, ipangkawit ng mga gusto ni mong ikawit naong. Pamuslot ang mga dunggan. Wa na gyud kahinomdom, kinsa kay gabuhat ani akong dunggan? Ana, si San Agustin, nalingaw gyud kay sa kalibutan, hangtod, iya na gyud gi-enjoy ang iyang kaulag. Nakigpuyo siyang babae, 15 years, nakaanak sila, pero di niya pangasawon. Hasta buguya. Niya sa dihang iya nang niabot nag 15 years na sila'y anak, iyang gibuwagan. Ngita na sad siya atong batanon, 11 years old. Mao na sad to iyang giplanuhan nga iyang pangasawon. Pero kay nagkita naman sila ni San Ambrosio, wa niya dayon nagpangasawa. Nga 2 years before nga mantingal ito, nga magminyo na unta sila, iya na gid atong pakaslan, nakaamgo siya nga sud siya sa Katoliko o magpari. Mo tong iyang gibuwagan, tong iyang si tawag ana aning uyab, no? Pagbuwag niya ato, sud siya sa pagkapari, namatay, murag namatay mting itong iyang anak. Pagkamatay siyang anak, iya dayong gibaligya ang tanan niyang mga katigayunan o nagpuyo siya nga kabus o simple living. O diha pa siya nakaamgo, siya pagkadugay na kung nakakita nimo, sige kong pangita nimo Lord dito sa gawas, naaraman ka sa sulod nako. Sige kong pangita nimo diri sa akong hunahuna, di aramaday ka sa akong kasing-kasing. Kita ang atong hunahuna magsigpang lantaw ba, no? Hasol na kaistanan ba? Nya nalimot na ta nga ang makahatag na kalinaw kung makita nato ang Ginoo sa atong kasing-kasing. Naanay panultihon nga famous si San Agustin, my heart has been restless until it rests in you. Anak man sa mong kibaw tingali ana ako sa kibaw na mga bugo man ta, di man ta parehang Agustin nga bright kaayo. Katong akong papa, istorya to siya nga kuan ra kuno siya mga usa ka semana o duha ka semana sa grade 1 ni undang kay ang among lolo gusto man kaayo nga di gyud sila mangiskwela. Umara gyud uma kay daghan kunong mga profesional nga mga kawatan o mga tulisan. No, to'y argumentos among lolo. Yes, papa, naging siya desire nga mo eskwela.
kawat-kawat siya eskwela, mamaligya siya kawayan, iyang batason, ibaligya niya, ibaligya dito sa napo, to ang miskahugan, mo kawat-kawat siya sod sa classroom, grade 1. After mga 1 week or 2 weeks, wow, ito kaabot 1 month siguro, nasakpan sa among lolo, gilatos yag maayo, kana pa yung kagingking sa kanaganing kuan, kawayan, kasakit ana, latos yag maayo, hapit kuno siya mamatay sa latos, kay di gid siya pa eskwelahon, motong ni undang siya, undang. Pero si Papa doon na to siya filosofi nga di jud ko kalimot. Kay latoson to siyang mama mag-apil, iglatos ni mama namo, maapil siya glatos, di man gyud mo sukol. Wa jud ko kadungog nga iya tong suklas mama. Magluhod ko sa kanang naang altar sigihan mi glatos. Kani miyo ay kaning atong kanta ako nang manghod utrom sa nang latosonon. Sigihan mi glatos. Magsigi kog ampo kay kasab-an man sang mama mag-apil sa Papa. Nako may tagbosokol lagi ni Papa Lord aron makulatahan ni mama tagga manggini kay dako ko kay taos Papa. Nako sus kuptan lang ni mama ni Papa ilang buyog lapos gini sa among bungbonga sa nga kawayan bang gubaon sad pero di gyud mosokol sa Papa wa gyud mabalik gud usahay ang mga latos nga bayabas kan sangas bayabas sa lawas ni Papa pero di gyud mosokol. Nya do na to siya filosofiya. Ingon siya, kung ang imong gikaatubang kayo, kinahanglan ikaw tubig. Kay wa jud kunoy kayo nga dili mapatay sa tubig. Too mo? Sige, lingi ay mong tupad yung nasa inyong balay, yung sa mga kayo ka tubig. Daghan naman nato siging simba din nya dito mga kayo dali kay mo kayo ba sindihan lagamay sindihan lagay ana din pero sa Papa bisag unsaon kalma ra gyud kay istangan ana tubig siya no to yang prinsipyo niya akong gikomedyahan pagkadako-dako na nako pa ingon man kasuna nga murag kuan ko ato mga 12 anyos 10 anyos kanang kamauna sa kumo analyze ba. Ingon ka pa nga kana ganing ang tubig mapatay gid ang kayo sa tubig pero tanawa pa kana maglungag ta di ba mubukal ang tubig mubukal di lupig na ang tubig sa kwan sa kayo kay bukal gud siya niinit gud siya ato pa pildi na siya ingon sa Papa na unsa gud tay pildi tanawag mo awas ng imong gilungaga di ba patay lang yapong kayo. Bisan kunog nagbukal ng tubig basta mo awas ikaabot kayo patay lang yapon kunog kayo Mayo say mo bukal sa niya tong dugo pero kung naalan jud tay Ginoo makapatay gyapon tagiyawa di ba ana dunay mga kamatuoran pasabot Ginoo gid unta ang atong sentro muna kinibitang ato dinhing mga projects na tay gi pangandoy nga kulumbari na approve na sa atong public hearing pero daghan patagagian nga proseso atong pangandoyon nga dili unta ta masentro niini kung dili kaning mga projects ba dagko man kay nato mga projects nga gipang lantaw kung dili kinsa gyud ang tinuod nga nagdasig nato nga maghimo tag proyekto sa simbahan ug ngano mang iyatang gidasig niini. So kinsay gadasig nato mao nay importante kaayo nga atong mahibaw-an mao nay sigihan sa nakog pamalandong karon Lord nahaom ba ni sa imong panglantaw kining among gihimo karon nya so far ilhan man nato kon nahaom sa Ginoo ngano man malinawon ang atong kasing-kasing maratol na gani ka sa imong gibuhat mura na gani kag ma-stress nya dili nakakatugot nga dili mahuman kana dili na sa Ginoo di na sa Ginoo imo na anta mo dagan kapag ka posisyon sa barangay unya maratol ka di ka gustong mapildi kulbaan ka nga murag kapildiho na ka murag dili na sa Ginoo di ba
Tukod aning kumbinto, nya maratol na ko, lolo, kadako pagastuhanan, wa na ra ba mi mamaligya og SBF dag, giilisan ra ba aning holy pads. Unsaon na lang ani, awa na, di na project sa Ginoo, ako na ng project. Labaw nagyog maratol ko, hastan og mag-atakihon ko, mamatay ko, magunsa na laning parokya ang akong giatiman, hastan og muingos Archbishop Palma, balhi na diha, balhin ti kaglaing parokya, hala kaanugon sa ako mga gipanglantaw nga project. Mao na ginay akong hunahunaon, awa na, ako na ng project, di na nas Ginoo. Nya kaluoy Ginoo, relax ra gyud ko aning tanan dinhi nga atong gipanghimo. Willing ra gyud ko nga ikaugma, wa na ko dinhi. Ana, kamo okay ra ninyo, wa na ko dinhi ikaugma? Dili? Mga yawanon mo. Kana bang makasintro na ta sa tao, makasintro na ta sa atong mga nadawat gikas Ginoo, anha na ta mayawaan. Mo na ingon ni San Agustin nga didto ko nalingaw kaayos imong mga hinatag, nalimot na noon ko nimo nga naghatag. Nalimot ko nga ikaw raman di ay ang tinuod nga tinubdan sa grasya, the fountain of grace. And when I discovered you, I discovered everything. And the more I discovered you, the more I long for you. Mura kuno siyang isda ba nga nisawom sa ocean, nga di gyud niya mahurot og langoy, kay lapad ra gyud kaayo ang Ginoo, di gyud niya mahurot og langoy, enjoy kay siya langoy-langoy, di gyud siya ma-stress kay lapad kaayo ang Ginoo. Di pras nato ba nga ma-enjoy ka sa imong balay, pila ra man ang iskina sa imong balay, adayo nakagyaw-yaw ikakita ni Mustais iro na ditoy wa mahipos, umingon di ka, ma-enjoy ka ng imong koral, ang imong silingan mo encroach sa imong yuta, yaw-yaw na ka kay limited man, limited. Pero dihas Ginoo, wa gyoy limit. Sige, tapos ang lingi sa imong tupad. Ing nabiyaan na taning ato mga balay. Na ato nang siguroon ang pagpalit og slot para sa Ginoo. Ana. Pila ron kabuk atong slot na holy pads para sa National Retreat for Priests, tag 100 na sa tay special slot nga each healing sa tong usa healing, strength and spiritual growth, HSSG, para sa atong 10th foundation anniversary sa parokya. Padayon tagpalit ani, mo report lang tingali ko next day kay wa pa ko data, manindog ta.